Gibarugan sa Provincial Agriculturist Office sa Davao de Oro nga nagpabiling rice sufficient ang probinsya. Apan nabala ka kini nga makasinati og shortage kung padayon ang ilang pagsupply sa laing probinsya. Gibutyag sa Super Radio Davao ni Dr. Jaime Anter, Provincial Agriculturist sa Davao de Oro nga bisan pa man sa hulga sa El Nino o uban pang hulga sa rice production sa probinsya. Gilauman gihapon sa buhatan nga mulungtad pa sa bulan sa Abril sunod tuig ang supply sa bugas sa tibuok probinsya. Apan naminado ang buhatan nga posibleng masinati kini o masinati niini ang shortage sa bugas tungod sa pagsupply og bugas sa laing probinsya sa Davao Region. Gikabalakan sab nga magresulta kini sa pagsaka sa presyo sa bugas. Giklaro sa buhatan nga nagpabiling mahal ang palit sa humay sa probinsya. Hinungdan nga nang hinaot ang Pagro Davao de Oro nga iprioridad ang pagsupply og bugas sa probinsya. Samtang sa pigasbahin, suportado sa Pagro Davao de Oro ang subling pagsugyot sa Department of Agriculture ang half-cup rice bill sa tibuok nasod. Matud pa ni Dr. Anter nga depende sab kini sa panginhanglanon o kanon sa usa ka tawo ilabi na sa mga mukaon sa restaurant.